following are the properties that can be observed from the graph of a normal distribution, also known as the Gaussian distribution. There are 7 properties in a normal distribution, and you can find these properties in your self-learning modules from 5 to 7. Okay, for example, sa inyong module page 7 number 1 nakabutang diha nga ang mean kuno 60, then ang standard deviation is 5. Then sketch a normal curve for the distribution. So di ba mao man ni ang normal curve. So asa ibutang dadyon ang 60 or ang mean. So diha na siya ibutang sa tunga. Na unsaon man pagbutang diri kilid padong right o kilid padong left. Since ang atong standard deviation is 5, now according to the property, ato ra ko na siya i-plus padong plus right. So mahimo na ning 65, 70, and then 75. Kung padong po ka sa left, imo ra po nang i-minus ng standard deviation. So mahimo ni siya 55, 50, then 45. Now, number 2. Diha gyapon sa page 7, number 2, nakabutang diha. A continuous random variable x is normally distributed with a mean of 45 and standard deviation of 6. Then, illustrate kuno a normal curve and find the probability of the following. So, kani. Nanagingon diha, primero, illustrate a normal curve. So, ang atong mean kay 45 man, so diha. So, padong ka nga rin sa right, mag-plus ka sa iyang standard deviation which is 6. So, mahimo na ning 51, 57, and 63. Padong po ka diri sa left, mahimo na ning 39, 33, and 27. So, mara ni ang normal curve. Karon ang giingon diri kay pahitaon man kuno ni sidya ang probability ani. So p of x which is greater than 39 but less than 51. So daaman ang 39, diya ang 51, so pahitaon kuno nato ang probability aning shaded nga part. So unsa man kuno yung probability ana niya. So nakabantay mo ngadto sa property number 7 na diha nga ang ijang area kuno is 68.3%. So mao na. So letter B, find the probability of x which is greater than 33 but less than 65. So ato gyapon sidyang ikuan ibutang sa normal curve. So asa man ni dapit? Di ara ang 33, di ara pod ang 63, so kani sila nga part. Pila man kunoy probability ani nga part. So kung atong i-recall ngadto sa property number 7, na dihay nakabutang nga kung kani ra sidya nga part kana diha, that is 47.7%. O kani pud sidya nga part kutob diri, pila man na sidya, that's 49.85. So atong i-total na si 47.7 plus 49.85. So ang ijang probability is 97.55. So again, og mangutana mo, dis amang kung ni-refer ani, so tanawa sa inyong module page 7 po na adres ibabaw kung untila area ana kung kaning duha, pila po area kung kaning tulo. So ato ra siyang gi-add, so nakakam up ta og 97.55. Okay, another example, letter C, page 7 gihapon sa inyong module. Illustrate the normal curve and find the probability of p of x which is greater than 45. Di ara mag 45 dya. Ang x kuno is greater than 45. So kani diri nga part sila tanan.
So pila may probability ni dya? So di ba klaro kaadyo nga ijang probability is 50%. Kaya di ba according sa property nga kaning katong nga gikan aning center padong diri, that's 50%. O kani pud si dya 50%. Pero kari ang atong gi-shadean tungod kay nakabutang diri sa given nga x which is greater than 45. So kani nga part mao ni ang mas dako sa 45. Okay. Next, kani gihapon page 7 letter D. Illustrate the normal curve and find the probability of p of x which is less than to 39. So mo ni ang normal curve, mo gihapon ang atong mean, ang atong standard deviation, di ara ang 39. Karon less than 39 man kuno, so kari si dya nga part ang atong shadean. Okay, less than 39 man. Karon pila may probability ingani? So di ba atong i-recall kana si dya diha kutob, that's 50%. Dya kay naa man wa man is apil sa color kani nga part, so mahitabo 50 minus sana to ani nga part. Pila man na si dya? So nagihapon sa page 7 nakabutang nga kani nga area kaning white color, that's 34.15. So 50 minus 34.15, ang answer ana is 15.85. So sa ato pa ang iyang probability is 15.85%. As mentioned earlier, the normal variable is standardized by setting the mean to 0 and standard deviation to 1. This is the purpose of simplifying the process in approximating areas for normal curves. As shown below is the formula used to manually compute the approximate area. This formula is seldom used because a table was created to summarize the approximate areas under the standard normal curve and to further simplify the process. The table of probabilities is known as the Z-table. So, mao ni siya gitawag nga Z-table. So, saan man ni siya paggamit? So, kintahay, that's in yung module, page 14, number 1. Find the area that corresponds to Z equals 2.67. So, saan pagkuha sa iyang area? So, unahon sa nimog tanaw ang 2.6. Asa man na siya dapit? So, di ara ang 2.6 na ang 2.6. Karon ang last digit diya kay 7 man na 7. So, 2.6 diya. Pangitao nimo si diya ngari sa 7. So, 2.67. So, ang ilang intersection is 0.9962. So, ang area day ani ni diya is 0.9962. So, another example tahay, number 2. Find the area that corresponds to Z equals 1.29. So, sa tayo unahon sa pangita ang 1.2. So, di ara ang 1.2 kani na 1.2. Then, ang sunod, pangitao na to ang ijang last digit which is 9. So, 9 man ijang last digit. So, unahon 1.2. Then, asa man ang 9. Di ara. So, 1.2. Then, 0.09 karina 9. So, ang ilang intersection kani. So, sa ato pa, ang area di ay anang 1.29 is 0.9015. So,
kintahay mangutana mo o sir what if wala gyud sa decimal or y point, so pwede ra gihapon like may kuntahay mo nga z equals to 3, so nganhira ninyo tan-awon sa 3.0 which is 0.9987. So available po ng z-table sa mga negative, kaya basig mangutana mo sir what if negative, so naa po diha ang mga negative sa z-table. Again, makita ni si Ja sa inyong module page 19 to 20. Okay, sa inyong module page 15, number 1, find the proportion of the area between z equals negative 1.25 and 2.19. So giingani si Ja pagsuwat o saan man siya pagbasa, probability that z is greater than negative 1.25 but less than 2.19. So saan man na si Ja pag solve or pagkuha sa ijang proportion or area. Now maghimo sa taaning normal curve. So dinhi 0 1 2 3 kanipod negative 1 negative 2 negative 3. Mautana mo nganong ingani ang ijang butang diha tungod kay kuanan ato sa property nga ang normal variable is standardized. So meaning atong iset ang ijang mean into 0 and the standard deviation is 1. So ingana si Ja. Now, asa man na dapit ng negative 1.25 ug 2.19. So naana din hidapit negative 1.25 pasubraan tahin na to gamay unya 2.19 na po diri pasubraan na to gamay. So kana si Ja nga part may atong kuanon unsa may area ana ni Ja nga kani nga part kana shaded nga part. Now og atong tan-awon ngadto sa z-table, ang z-score nga negative 1.25 equal na si Ja into 0.1056. Ang z-score pod na 2.19 equal po na si Ja into 0.9857. Atong tan-awon nga to sa z-table. Now atong pangitaon ang ilang area kani between anak nilang duha o sa may buhaton. So ato orang i-subtract ang duha ka z-score. So 0.9857 minus 0.1056, so equal ana is 0.8801. So sa ato pa ang kani si Ja mao ni ang area kani nga area ilang between. So mao na si Ja ang ila. So yun sa man ato pwede na to na si Ja i-times ito 100 para mahimo si Ja ang 88.01%. So yun sa pagkuha ni duha man na sila. So ang iyang equivalent nga score katong gi-refer sa z-table gi-minus pod sa equivalent sa negative 1.25 ngadto gihapon sa z-table. So mao ni point unja atong gi-times 100 mao nang nahimong 88.01%. So kanide nga area ilang in between is equal to 88.01%. Okay, number 2, using the standard normal curve, find the probability of z less than 1.67. So atong gidrawing again mo gihapon ang normal curve, atong i-locate asa ang area dapit sa z-score. So this is 1.67 man. So naa si Ja diri dapit taha o diri dapit dapat sa katunga tahay. So kani ang shaded nga part kay less than 1.67 man, so mas gamay ni Ja. O tan-aw na to sa z-table, ang z nga 1.67
equal na siya sa area nga 0.9525. So sa ato pa kani siya nga part, ang area ani is equal to 0.9525 or 95.25%. Okay, last example. Using the standard normal curve, find the probability that z is greater than negative 0.65. So normal curve, asa man na dapit na negative 0.65. So aras sa kaabot sa negative 1. So magnara na siya siguro diri dapit. Unja kay greater than negative greater than makuno siya sa negative 0.65. So kani siya nga part. So atong tan-awon ngadto sa z table, ang z score nga negative 0.65 na equal na siya sa 0.2578. So atong pangtaon ni siya nga kay nakabutang kay greater than makuno niya, unsaan man nato siya pagkuha. So take note nga the whole area aning normal curve is equal to 1 gud nga siya. Di gud na siya pwede mula pa sa 1 o makuwang sa 1. So kaning siya tanan area is equal to 1. So saan pagkuha ani, ato rang i-minus ang z score sa 1. So 1 minus 0.2578. So that's equal to 0.7422 or 74.22%. So kanidi ay 74.22%. So z-score is the essential component in standard normal distribution. This allows us to describe a given set of data by finding the z-scores. This leads us to a question of how z-scores are identified. Given a normal random variable x with mean and standard deviation, each value of x of the variable can be transformed into z-scores using this formula. For example, a random variable x has a mean of 6 and a standard deviation of 2. Find the corresponding z-score for x equals 11. Okay, sa example number 1 sa z-score, a random variable x has a mean of 6 and a standard deviation of 2. Find the corresponding z-score for x equals 11. So ato oras lang i-substitute ang x kay 11 minus ang mean niya is 6 divided by the standard deviation which is 2. So this is 5 over 2. So ang ijang z is equal to 2.5. So mao ni ijang corresponding nga z score. Okay, number 2. The scores in the summative test of 11 STEM B are normally distributed with a mean of 65 and a standard deviation of 12. Find the probability that some students get a score below 40. So sa number 2, the scores in the summative test of 11 STEM B are normally distributed with a mean of 65 and a standard deviation of 12. Then find the probability that some students get a score below 40. So using the z-score formula, so ang atong x is 40 minus ang atong mean kay 65 divided by the 12 which is the standard deviation. So 40 minus 65 is negative 25 divided by 12. So ang atong z-score is negative 2.08. Hindi nakabutang diha sa question kay find the probability that some students got a score below 40. So therefore, ang atong x kuno is less than 40. Ngano man ni kay nakabutang diha sa
question kay probability that some students got the score below 40, so mas gamay kuno sa 40, so mao ni. So ang ato na siya karon probability kuno that z is less than negative 2.08. So mao na siya. Ato na siya karong i-shade sa curve. Mao ni ang curve asa man na dapit ng p of z, probability of z less than negative 2.08. So negative man diri unja kay 0.08, so na diha dapit, then less than na diri ang ijang shades. Then unsa man ang ijang area. So kung tan-aw na to sa z table, ang z score nga negative 2.08 equal na siya sa 0.0188. So kung atong gipangita kuno is kani nga area, so mao na siya. So this is 1.88%. A percentile is a measure used in statistics indicating the value below which a given percentage of observations in a group of observations fall. Imagine you took a standardized test and you scored 91 at the 89th percentile. This means that 89% of the examiners scored lower than 91 and 11% scored higher than 91. This explains that 89th percentile is located where 89% of the total population lies below and 11% lies above that point. To illustrate the 89th percentile of the normal curve, here are the some steps. So to illustrate the 89th percentile of the normal curve, so mao ni ngani pag step. So, express na to ang percentage as probability. So, remember that 89% is equal na po na siya to 0.8900. Now, using the z table, atong ilocate asa dapit ng 8900. So, atong tan-awon. Kung matanawan na to sa table, walay nag 8900, walay nag kuan og 0.8900 naa siya din hinadapit. Murag wa joy nag exact ka 8900. So naa just between sa 0.8888 og 0.8907. So according sa kuan, mas duol kuno siya sa 0.8888. So therefore naa siya sa 1.22. So equal siya sa 1.22 according sa Z table. So ato siya i-construct nga ri sa normal curve asa dapit ng 1.22. So naa diri. So asa man ang shaded part. So diri siya shade part na to. Anong naa po diha siya? Ngayon man diha nga according sa given nga 89 examiners scored lower than, so lower man ko no, so naa siya diri nga part. So mga sabot